Yung buntag sa tanan no. Karon madto ko sa Basakan no kay kusog kay ulan gabi medyo nay hangin. Tan-aw na to kung kumusta na bang humay dito. So tan-aw na to dito. Let's go. So nabot kita sa Basakan. So muna ito nakita oh. Inyo makita dire mga tumba oh. So gayo kon uwan na mataba na ning humay padong dito ibabaw oh. Tungod sa kusog sa awan ug hangin ba padong dito street daghan kaya damage padong dito hindi siya basa naman ay madaot ni iyahang ano mulagom ni iyahang bunga nya kung di pa ni siya ma-harvest nay puruhan na ning manubo ni siya manurok ni mangugat na sayang kayo nangadaot hinoon padong dito boss oh. Yan di pa man ni ma-harvest karon mga sunod semana pagid siguro ni mo ni sayang kayo halos tanan dire adto po do babaw nga kuan gid nga daot gid ang humay na nga tumba yan nagkuan uwan na pod sugod oh lain gid tempo karon yan gid ani oh adong dito unahan oh dako kay damage ito ko ipakita niyo guys so dinhin lang kataman kay muuli na ko bye bye.